Usa ka senior citizen ang namatay human matud pa nalumos sa napundong tubig baha sa barangay Bagoa Playa, Davao City. Ang problema sa daw walay hubas-hubas nga baha, sobra tuig na matud pa sa ginareklamo sa mga residente. Ani ang balitang barangay ni RG Relator. Kung sa ubang lugar sa Davao City, muhubas dayon ang baha inighuman sa ulan. Sa Barrio Pogi, sa barangay Bagoa Playa sa samang lungsod, sobra tuig na matud pang nagpondo ang tubig baha. Bisan walay ulan nga perwisyo na og peligroso alang sa mga residente. Ugning bag-ulang, usa ka senior citizen ang napalgang patay human nalumos kay napandol og napadulong sa nagpondong tubig. Gawas ni ini, duna say dili na maayong baho ang tubig baha. Sagad sad sa mga residente, gipang kagid na matud pa kay walay uga nga katamakan. Busa, mutunob gayud sila sa baha. Ang among mga anak gipangkagid na, gipangubo kay walay. Among mga CR nag-overflow na, wa nami kaadaganan. Nangaukang nasab ang tiles ni ining balay kay sigig kahumol sa tubig. Sa dugay na nga panahon sumala sa mga residente nga sa matag gawas nila sa ilang balay wala na sila makita nga yuta sanglit napuno na kini sa tubig. Wani sa matag pag-ulan mas mutaas pa ang level sa tubig. Maayo na lang kini nga lugar kinatambakan nila og yuta apan mas grabe ang sitwasyon sila mga silingan nga niabot na sa sobra tuhod ug ang mga gamit nila nangabasa na. Dili mi katulog og tarong kung muulan, labi na ron straight na pila ka gabi kay baha man magsige ra mig bantay. Iyahay og diskarte ang ubang residente aron nga mapagawas ang tubig gikan sa ilang balay sama sa paggamit og DIY pump aning residente. Nagkuan mig duha ka bangko, isa diri sa murag agianan makatikang mi, tapos isa po diri sa kwarto kay para makatikang na pud mi sa katre. Nasayran nga tungod kini sa kakulang sa kanal nga kaagian sa tubig baha. Aminado ang barangay nga resulta kini sa pagsirado sa agianan sa tubig nga nahimutang sa private properties sa lugar. Gi-survey na sa City Engineers Office ang maong lugar o girekomenda nga duha ka private properties ang maagian sa ipahimutang nga culvert aron agian sa napondong tubig paingon na sa main drainage system. Doon na say gialokar nga 2.4 million pesos nga pondo ang barangay. Ang isa ka property okay na ni-approve na si Mr. Castaños but musugot lang siya bangagan og balik tong kanal nga iyang gitabunan kung musugot ang likod para mo diretso-diretso na. Kauban si Mel Culminares sa kamera. Ako si RG Relator para sa One Mindanao.